out to the concert on Saturday night? Pwede ba nga ako kang maimbitar o banon tika sa usa ka konserto Sabado sa She Birnes said, gabi? sure, let's go. Pwede, mauban ko nimo. She was so much fun. Perting nindot agad siya o banon o kuyogon. Pretty soon we fell in love. Pila ka mga panahon nagkahinigugmaay ming duha. Finally, we held hands. Niya, miabot ang panahon nga, gunit-gunit na miskamot. Finally, the first kiss. Wow, niya, ni una na ang unang halok, nahitabo. We went to her family's house. So niya, miadto ko sa balay sa iyahang pamilya. She's rich. Adunahan di ay sila. They have a house on the beach in California. Doon na sila gamay nga balay dinha sa Daplin sa Baybay sa California. She has a red Corvette car. Naa siya nindot kayo nga pulang sakyanan. She has everything. Naa niya ang tanan. I finally talked to her parents. Gunya, nakigistorya ko sa iyahang mga ginikanan. I asked them for permission to marry their daughter. Nananghid ko nga akong pakaslan ang iyang anak. They said yes. Og niingon sila, oo. And the girl said yes. Og ang babae sa niingon po siya, yes, oo. She began to plan a beautiful outdoor wedding. Nagplano na dayon siya sa usa kanindot nga kasal diha sa gawas himuon. I planned a honeymoon in Tahiti. Og nagplano sa dayon ko nga didto may mag-honeymoon sa Tahiti. Finally the day came. Og miabot ang adlaw mga igsoon. She walked down the aisle with her father. Naglakaw siya diha sa dalan og uban siyang amahan. So beautiful. Pagkagwapa gyud, tamis tanaw. Finally we're standing next to each other. Ug niya nagtindog na siya atubangan kanako. We're 5 minutes away from being married 5 minutos na lang minyo na gyud mi taud-taud. when another girl walked in the wedding. Agoy kay namay laing babae naglakaw dito sa maong kasal dito sa unahan. I looked back. Ako siyang gitanaw. I dated her in high school, Kung nahimduman nga nag-date mi sa una sa high school pa ko. but she broke up with me. Apan iya kong gibulagan. Our eyes met. Ang among mga tinanawan I nagtambok. couldn't take my eyes off of her. Unya dili pud ko makabiya sa kung pagtanaw kaniya. And she made a gesture. Unya naa siya gihimo nga mga sinyas. Supposed to be you and me. Ikaw unta og ako. Maunta. I'm 5 minutes away from being married. 5 minutos na lang maminyo nako. Why does this girl have to come now? Ngano man kining bayhana miabot man karon? And I made a decision. Og nakahimo ko usa ka I desisyon. said, I'm so sorry. Nya mingon ko pasaylo ako. I can't do this. Dili na ko ni mahimo. I walked down the aisle Nilakaw ko sa dalan gawa sa simbahan. and I walked away with that girl. Og nagpalayo ako ni anang bayhana. We drove away in the car. Nya naguban mi sa babae, nagsakay mi sa sakinan. I was almost married Hapit na unta ko maminyo. and I walked away. Apan ako milakaw palayo. It did not last. Wala ni magdugay. Why did I walk away? Apan ngano man nga ako nagpalayo. It's just a parable. Usa lang na kasugilanon nga parabulo. That didn't really happen. Wala gyud to nahitabo mga kaigsuonan. But I wanted you to feel what it's like to walk away from something big and important. Apan ako kamong sultihan kung sa importante nga dili kita angay mo palayo sa kabutang nga may nungdanon kayo sa atong There's an kinabuhi. old book and a movie. Adunay usa gayod kasalida mga These igsuon. people are in Africa. Kini nahitabo dito sa Africa. She has a ranch. Kining bayhana aduna siya'y ransuhan. He is always flying an airplane. Kanunay siya magpalupad sa iyang gamay nga eroplano. At the end of the movie, Katapusan sa mao nga salida. she says, why do you have to leave? Ningon siya nganong kinahanglan pa man nga mobiya ka. Why can't you just stay here with me? Nganong di man pwede nga ikaw magpabilin uban ka nako. No, I've got to go. Dili pwede mauban You ko, come bulakaw with ko. me. Kung gusto ka, uban ako. They said goodbye. Og silang duha nagbabay. He flew away Nilakaw siya, milupad siya palayo. and he crashed, Og nakras siya. went away. Og wala na. Here's a famous football player in America. Naisikat kayo nga football player dito sa Amerika. He's making $30 million a year. Kwarta siya 30 milyones dolyares kada tuig. Walked away. Apan siya mibiya. No one could understand it. Walay makasabot sa iyang gihimo. Famous movie. Usa ka sikat nga salida. This girl was going to be married 4 different times. Kini nga babae, maminyo na unta, upat ka mga higayon. And she ran away every Apan time. kanunay siya mobiya mga kaigsunan. And when I was a young pastor, Diyan ako po usa pa ka batanon nga pastor.
There was a big controversy in the church. Adunay dako kayo nga kutubisya diha sa sulod sa simbahan. Many of my friends walked away from the church. Tungod niya na ako guliyang uban ako mahigala milakaw gikan mibiya sa simbahan. I thought about it. Akong gihuna-huna pagayo. Maybe I should go also. Unta ako pod mauban nila magpalayo pag ko. But I could not go. Apan dili nako kana mahimo. My family's been in the church for 125 years. Ang akong pamilya naasa sa iglesia 125 ka mga tuig na. My family came from Norway in Europe. Ang akong pamilya gikan sa Norway dito sa Europe. They're farmers in America. Sila gayod mga mag-uuma dito sa Amerika. They bought a book from a literature evangelist. Nagpalit sila sa kalibro gikan sa usa ka literature evangelist. One day there was a big fire around their farm. Sa kadlaw adunay dako kayong kalayo sunog dito sa ilahang mao nga farm. They had a little spring of water on the farm. Naa sila'y jutay nga tubig dito nga nagawas sa ilang nga farm. They and all the other farmers went to the spring. Sila og ang uban nga mga farmer nag-adto sa mao nga And they tubod. made their blankets wet with the water from the spring. Gibasa nila ang ilang mga habol sa tubig dito gikan And sa they lay tubod. under the blankets Unya mi higda sila dito sa mao nga and habol. hope the fire would go out. Ilahuna nila nga ang kalayo mawala gikan diha But sa all of a mungsunog. sudden the spring ran out of water. Apan niabot ang panahon nga ang tubod wala na naghatag og tubig. My great-grandfather got under the blanket. Ang akong lulo sa kong lolo nagkuha siyang habol. Unless God does a miracle, we're going to die right here. Kung walay milagro ipakita ang Dios, mga matay kitang tanan diring dapita. She said, I cannot believe God would let us die like this. Di ko makatuong nga ang Ginoo musugot nga mamatay ta sama ingon ini. And under that blanket, they prayed to God. Ug niana nga habol sila mga kaigsuonan nagampo diha sa atong Dios. If you will just save us from this fire, Ginoo kun imo ming luwason ini nga kalayo, we will read that book. among basahon tong libro nga And we among will kapalit. follow whatever it says. Ug unsa ang imong sulti, kami gayon musunod kanimo. And they went back to the spring, Ibalik sila dito sa maong tubod. and the spring was full of water again. Og ang tubod naghatag na pog daghan nga tubig. Our family believes we had a miracle that day. Ang among pamilya nagtuog yun nga adunay milagro nga gihatag sa Dios niya nga They adlaw. read the book. Ilang gibasa ang libro, They kept the next Sabbath. ilang nagbantay sila sa sunod nga adlaw ipapahulay. They baptized Seventh-day Adventists. Nabautismuhan sila sa Adventista del Séptimo Dia. And now I am 125 years later. Og ako karon 125 ka mga tuig ng labay na. How can I leave after that now? Unsaon ako pagbiya sa among iglesia? How could I face them in heaven someday? Unsaon man ako pagatubang ang akong mga pamilya unya dito sa langit? You took a stand for God, Kinahanglan ta nga mobarog gayud diha sa Dios. and now I walk away. Unya karon ako mopalayo, I mubiya. cannot walk away. Dili ko mubiya. I was a young pastor. Sa kong kabatanon nga ministro niadto, I met this man as a friend of mine. ako kining nahagbuan kini nga tawo sa kahilagalan ako. He's the president of my university. Presidente sa mao nga universidad. I was the pastor of the church, big college church. O unya ako sa kapastor sa dako kay nga kolehiyo nga tulungaan. He said, "How are you doing, Dan?" Ningon siya kanako, kamusta man kadan? I said, "I don't know if I can stay in the church." Ningon ko day ko kabalo kon magpabilin pa ko na ini nga iglesia. He says, "No, you can't go. Ningon siya nako, dili ka pwedeng We mulakaw. cannot leave, Dan. Dili pwede nga mubiya kadan. If we leave, then the church will go that way. Kon mubiya kadan, mubiya ta ang iglesia mo pataka na lang We have to padulong. stay, fight for the church. Kinahanglan mo barog ta, makigbatok ta o makigtindog ta sa iglesia. We can't leave." Dili pwede nga mubiya ta. So I have stayed. Mao kana mga igsoon. I was doing week of prayer at AUP Gimo ako og usa ka semanas pagampo dito sa IUP. up in Cavite by Manila, Dito sa Cavite, sa Manila. preaching to 2,000 young people. Wali ko sa 2,000 ka mga tao, ang mga batanon. At the end of the week, one young man. Sa human sa usa ka semana, adunay sa kabatanon. He's the leader of the students. Siya gayod ang pangulo sa tanang mga estudyante niya nga He tulungan. said, "Pastor Dan, I cannot stay in the church anymore. Niingon siya kanako, Pastor Dan, di na ko makapabilin sa iglesia. We're fighting over the music all the time. Ano na, magsige may away, may tungod lang gayod ni ining musika. I cannot stay." Dili ko pwede nga I magpabilin. said, "Give me 1 hour." Tagay lang ko og usa ka oras.
Meet me in Starbucks. Magtagbo ta dito sa Starbucks. I don't drink coffee, but that's the one place I could meet. Dili ko mag-inom og kape, pero maura na ako nahinumduman nga ako pwedeng adtuan. I said, please don't walk away. Ako naingon, ayaw pagbiya, palihog We ayaw need pagbiya. you. Amo kang gikinahanglan. We need young people with your fire. Gikinahanglan kami sa mga batanon nga sila madasigon Don't pagayo. give up on the church. Ayaw gayud og i-give up ang imuhang Help me iglesia. fight for the church. Makigbato kita, mutindog kita niini nga iglesia. I went back to America. Ibalik ko dito sa Amerika. 20 years later, 20 ka tuig ang nilabay. I did crusade last year, Cavite. Naghimo ko evangelism o wali last year dito sa There he was. Cavite. Nakita nako siya ni He Asya. works for SSD division now. Karon siya nagtrabaho na diha karon sa atong SSD. He's running all the media. Siya mo'y nagpadagan sa tanan nato nga mga He media. stayed with the church. Siya nagpabilin sa atong iglesia. I've had many moments like that now. Daghan kong nakita nga mga panahon nga sama ing ana. So many young people come to see me. Ay daghang mga batanon moduol kanako. I say, give me 1 hour. Unya mayon ko tagay ko usa ka oras. Stay with the church. Pabilin diha sa atong iglesia. I have 2 sons, Duha ka buok ang akong mga anak. 33 years old, 31 years Ang old. usa 33 anyos, ang usa po 31 anyos. We will be in Hawaii together on Monday night. Uban mi unya sa Lunes sa gabi dito sa Hawaii. We had a big vote in the Adventist church. Doon na may dako dito nga usa gayud kasakayan sa Seventh-day Adventist Church. What should we do with women? Unsa may atong himuon, butar Are mahitungod sa women kababayenan. equal to men in the church or below? Ato bang dawaton nga ang mga babae patas ra sa mga laki o sila ubos sa mga lalaki? We say women should be equal. Ang babae kinahanglan sila gayod naa pariha sa mga lalaki. But we lost the vote. Apan wala na mo madaog ang mao nga pakigbisog. 200 votes short. 200 ka mga buto kami nakulang. We're so sad. Naguol kami mga igsoon. I was called my sons. Gitawag nako akong mga anak. They were watching the vote. Sila naglantaw sa mao nga pag-eleksyon o I butar-butar. begged them, please don't leave the church. Og sila mingon ayaw og biya sa iglesia. We church is not perfect, Ang atong iglesia dili gayud putli. but it is still the best church. Apan mao kini ang pinaka-nindot nga Help me iglesia. fight for the church. Tabangi ko makigbisog niini nga iglesia. Please don't walk away. Ayaw pagpalayo, palihog ayaw pagpalayo. I say to you all today, Mao po sab akong isulti kaninyong tanan niining adlaw all of you ipapaulay. brethren, Kamong tanan mga kaigsuonan. all of you getting baptized, Kamo gayon nga mahimo nga I mabautismuhan. beg you today, Ako gayon naghangyo kaninyo. stay with the church. Pabilin kita diha sa iglesia. Someday we're going to get it right. Sa mga nga mga panahon kita gayon mo barog. If we keep fighting, O kita kung kanunay makigbisog sa atong kinabuhi. someday the church will be right. Maabot ang adlaw nga ang iglesia mahimo gayong insakto diha sa Ginoo. We go to Jollibee with this one. Ngadto mi og Jollibee mga igsoon nangaon mi uban ni Pastor Dan. What do we talk about? Unsa man ang atong gisgutan? How to make the church better. Yes. Unsa nga ang iglesia mulambo niining katapusang What do mga. Pastor Garado and I talk about every day? Unsa may among hisgutan kanunay ni Pastor Garado kada adlaw. How can we make the church better? Sao na mo nga ang iglesia mulambo sa And niining I ask katapusang you to adlaw. help us. Busa kami naghangyo kaninyo tabangi mi ninyo. If everybody fight for their church, Kung ang tanan gayon mutindog ug makigbisog uban kanamo niining when you iglesia. see something wrong, fight to make it better. Kung nakakita tag sayop sa iglesia ato nang insaktuhon o magtindog kita niining katapusang mga adlaw. Someday we will have the church we want to have. Sa umaabot nga adlaw aduna ka iglesia nga atong gihandom. Why do I choose this church? Ngano man nga ako kining gipili kini nga simbahan. I am retired now. Ako usa na karetiro nga pastor karon. I can go anywhere. Maayo unta sa paglakaw-lakaw bisan asa. Why do I choose this church? Apan ang pangutana nganong mipili ako sa pagpibili niini nga That's why I iglesia. want you to be baptized to this Mao na church. hinungdan nga gusto ko kamo nga mabautismuhan niini nga iglesia. It's the closest to the Bible. Labing duol kini sa Biblia. I cannot find any other church more close to the Bible. Wala na gyud ko laing nakita nga iglesia o simbahan nga duol kaayo sa pulong sa Dios. I tell people all the time,
Kanunay ko magsulti sa mga tao sa tanang panahon. You don't like this church? Di mo ganahan na ining iglesia? Go find one closer to the Bible. Pangitag usa ka iglesia nga mas duol pa diha sa Biblia. If you find one, you come get me and take me. Kung makakita kag mas maayo nga iglesia, hala, baliki ko og dala ko ba nimo. But nobody can find one Apan closer. wala gayoy usa nga makakaplag nga mas arang-arang pa niini nga iglesia. We have the best picture of God. Iya nato ang pinakanindot nga hulagway sa atong Dios. Every other church believe that you burn people in hell. Halos tanang iglesia naguna-una nga ang tao sunugon dito sa impierno. If you don't follow all the rules, God will burn you in hell. Kung dili ka mosunod sa mga kasuguan sa Ginoo didto ka punta sa impierno. We're the only main church that doesn't believe that. Kiniri nga iglesia nga wala gayod nagsunod ni ana nga pagtulunan. I could never stay in a church that believes in burning hell. Dili ko makapabili ni iglesia unya magtuo ko ni ana nga mga panghuna-huna. If you're still there, I ask you to come out. Kung naa pa kamo dinha ako mong gihangyo sa paggawas diha. Revelation 17 says you have to come out. Ang pinadiyag 17 nagaingon kinahanglan kamo gumula dinha. I'm in this church because it keeps the original Sabbath. Kini nga iglesia mao gyud ang nagbantay sa tinuod nga igpapahulay. Saturday changed to Sunday 150, 200 years after Jesus. 150 ka mga tuig mga kaigsunan human ni Kristo giusab nila ang pagbantay sa God adlaw made sa the Sabado. Sabbath at the beginning. Ang Dios nagbantay sa igpapahulay sugod pa sa He wrote it sinugdanan. with his own finger on the commandment. Iya pag yun gisulat dinha sa iyang mga tudlo diha sa papan nga bato diha sa Jesus sugo. kept it. Ang si Jesus iya ka nang The gibantayan. disciples kept it. Ang mga disipulo ila ka nang gisunod. I cannot change it. Dili pwede nga ako nang usabon. I told our crowd here, Ako mong sultihan kamo nga mga katawhan karon. next Friday night I will be in Hawaii. Og Biyernes sa gabi sunod Biyernes tuan ako sa Hawaii. We will stand right there Magtindog mi diha anang dapita. and we will watch the sun go down. Among lantahon o among randahon ang pagsalop sa adlaw. For everybody else, no difference. Bisan asang dapitas kalibutan, wala gayoy kalainan. 5 minutes before, 5 minutes after, it means nothing to them. 5 minutos, human 5 minutos sa wala pa, wala ka na diferensya kanila. But for us, Apan alang kanamo, when the sun goes down, sa diha nga ang adlaw mo pahinahinay nagpaubos. it's the Sabbath, Kana gayod, adlaw na nga igpapahulay. God's holy Sabbath day. Ang igpapahulay sa Dios nga I'm mao. proud to be part of this church, Kung gayod mapasigrabuhon nga ako kabay niini nga dako nga closest to iglesia. the Bible, Kini gayod duol gayod kayo best sa picture Biblia. of God. Kini naghatag og lagway sa maayong We dagway sa lift up Dios. Jesus every week. Siya kanunay atong kinahanglan sa matag simana. We keep the original Sabbath. Atong gibantayan ang tinuod nga igpapahulay. I'm gonna stay, Ako magpabilin no matter what. bisag unsa ang mga hitabo. Will you stay? Ikaw sa mga igsoon magpabilin. Don't let anything take it away. Ayaw tuguting nga mga butang nga magpalayo kanimo gikan kaniya. There's a fight in the church. Adunay away sa sulod sa iglesia. Church has problems Ang sometimes. iglesia adunay mga problema sa naay mga panahon. I have a friend. Doon na ko'y suod nga higala. He's a young pastor. Siya usa ka batan-on nga ministro. Very small church. Gamay kay nga iglesia ang iyang gipasturan. So they took his church and another church and made one church. Kunya ila kining gikuha usa ka iglesia, kining usa ka iglesia og ila kining giusa. Filipino and Tongan. Ang mga Pilipinos mga kaigsuonan og ang uban nga mga rasa. But they could not survive. Apan dili sila makahimos Fighting all the pagbarug. time. Kanunay adunay away sa sulod sa He told me iglesia. one Sabbath there was a fight between two ladies Giingnan ko nila nga sa kasabado na ay nag-away duha ka mga babae. rolling on the ground. Nagdinumugay diha sa salog. Oh, you cannot. Dili na pwede. But even if there's a fight, Apan bisan adunay away, you cannot walk away. dili pwede nga kita mobiya. We had two young people at our school. Dunay duha ka mga batan-o dito sa among tulungaan. They made a baby. Naghimo sila og usa gayud ka bata. I'm sad. Nag-uol kaayo ko. I wish they wouldn't do that. Nganong ilan ang nahimo? The school took them out. O gikuha sila sa eskwelahan, gipagawa sila. Many people said, I can't be in the church O anymore. naay mga tao na ingon nga, di nagyud ko magpabilin po diha sa simbahan. They make a small mistake and they're out of the school. Gamay ra kayo ang sala nga ilang nabuhat, apan sila gipagawas dinha sa tulungaan. I will not leave, Apan ako dili ko mobiya. no matter what happened. Bahala og unsay mahitabo. Maybe your church is boring. Dasin natong iglesia, pertigod kaing laaya. Maybe never finished. Murag wa pagyud pud mahuman, murag ingon-ingon ini. No Wa pa tile mahuman. yet. Wa pagyoy kining No salog nga driveway silaw. yet. Wa pagyoy dalan din nga plaster kayo. Cannot leave. Apa dili pwede nga mobiya ta.
Stay with the church. Pabilin sa ato nga simbahan. Help us fight for the church. Magtinabangay ta sa pagbarog na ini nga iglesia. I have people say to me, Ay mga tao musulti nako. I will always stay with Jesus, Kanunay gyud ko magpabilin diha kang Hesus. but I may not always stay with the church. Apan dili ko pwede nga magpabilin kanunay sa You iglesia. cannot do that. Dili na pwede. Dili na mahitabo. Jesus says, I will build my church. Si Jesus nag-ingon, ako magatukod sa akong katawhan. Jesus has a church. Ang Dios aduna siya mga katawhan o You cannot iglesia. have Jesus but not his church. Dili ta pwede nga maudawat ni Jesus ug wala tayo usa ka simbahan o iglesia. Nobody goes to heaven one by one by one. Walay mo adto sa langit nga tagsa-tagsa ra. You can go to the beach. Pwede ta mo adto sa usa ka baybayon. Spend your Sabbath out at the beach. Unya dito ka maghimo og adlaw ipapahulay sa baybay sa Read the dagat. Bible by yourself. Ikaw ray magbasa-basa sa Biblia sa imong But kaugalingon. no church. Walay iglesia. No, you cannot. Dili na mahitabo. You have to be part of the church. Kinahanglan yun, ikaw aduna ay kabahin ka sa iglesia. We go to heaven together. Kinahanglan mag-uban ta padulong sa langit. That's what the Bible shows. O nay giingon sa Biblia kanato. Christ is the head. Si Jesus mao ang ulo, The church is the body. ang iglesia mao ang lawas. You cannot have the head but not the body. Dili pwede nimo kuhaon ang ulo pero wala ang lawas. I have a crazy illustration Doon ako'y usa ka gamay nga ilustrasyon para I've kanimo. used for many years. Ako ning gigamit sa daghang mga tuig. I had my first date with my wife. Doon ako'y nahimo nga unang yung date namo sa kong pinanggang asawa. We went to eat in the restaurant. Gusto may mga aon dito sa usa ka restaurant. I'm looking at her. She's so beautiful to me. Ako sang gitan-aw ga pula-pula ang iyang aping. But she began to talk. Niya nagsugod na din siyang istorya. I said, no, please don't talk. Niya ningon ko ayaw istorya, ayaw I don't istorya. want to talk. Dili ko gusto mo I istorya. just want to look at your face. Gusto lang ko maglantaw sa imong mata. Aw naong. What will she think? Unsa kay iyang gihuna-huna mga And kaigsoon. then we go walking to the car. Niya paglakaw na mo padulong sa sakyanan, She put her hand in my hand. iyang gibutang ang iyang kamot sa akong kamot. No, please, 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 no touching. Ayaw. Why hikapay dire? Why hikapay? Why I don't want to gunitay? touch. Dili ko gusto I mamuhikap. just want to look at your face. Gusto lang ko mutan-aw sa imuhang She will kagwapa. think I'm crazy. Sa imong hunahuna, ako usa ka kanang dili maayo og panghunahuna. You cannot just choose one part. Dili pwede nga usa lang ang imong tan-awon. If you love one part, you have to love it all. Kung imong higugmaon ang usa ka bahin, kinahanglan higugmaon nimo ang tanan. If you love the head, you love the body, you love all of it. Kung ang imong higugma nimong ulo, kinahanglan higugmaon nimo ang lawas kanang tanan. Christ is the head, the church is the Si body. Jesus mao ang ulo ug ang iglesia mao ang lawas. You have to love it all. Kinahanglan na atong You higugmaon. cannot have tanan. Jesus and not the church. Dili pwede nga nata ni Jesus apan wala ta sa iglesia. I stay with the church because Jesus stays with the church. Ako magpabilin sa iglesia tungod si Jesus nagpabilin niini nga iglesia. Jesus does not leave. Ang Dios dili gayon magbiya. Revelation says he's in the middle of the candlesticks. Sa pinadayag siya naa sa taliwala sa mga kandila nga nagbarog. Every one of the candlesticks was a church. Kini nga mga kandila nga nagbarog o mga lampara nagsimbolo og mga They were iglesia. not perfect. Kini nga iglesia dili They mga had putli. problems. Naa sila daghang mga problema. But Jesus doesn't give up. Apan si Jesus wala gayod mibiya. He stays. Siya nagpabilin. So I stay. Busa ako usab magpabilin. I stay with the church because that's where my friends come from. Ako nagpabilin sa iglesia tungod kay diha gikan ang akong mga higala. I have been in the church a long time. Dugay ng panahon na ako sa sulod sa iglesia. On my Facebook, I have thousands of people. Diha sa ako ang Facebook, daghan kay kong mga suod nga higala nila. All over the world, I have friends. Halos tibuok kalibutan na ako'y mga higala. From the church. Gikan na sa sulod sa simbahan o sa iglesia. Now one more. Usa pa gyud, Come, Pastor Garado. Pastor Garado. Been my friend how many now? 25 years. Karon igsuon pila na imong higala? 25 ka tuig. Sandy. Now Sandy go every crusade with me. We go together. Si Sandy uban gini siya pirmi kung naa ako himuon nga wali. Not very big, but powerful. Dili kayo siya dako pero Philippines husgan kayo says sa nga small tanan. but terrible. That's Yeah. what they say. Gamay pero Leslie. gamanan. Come. Pastor, dali pastor. Where's my hism friends? Ang mga Hisem friends. Join, hism. Ali mo dire mga Hisem singers. We go all over the world together, all over Philippines with hism. Kita gayon nagsuri-suri sa tibuok kalibutan, uban ta kanunay, dali mo.
This is our last day with Hism. Mao ni ang katapusang adlaw Can you makikubat give them a hand, Hism, the Ato song? silang pakpakan mga kaigsunan kusgan ninyo. I love these people. Ako kay nang gigugma ning mga tawhana. What about Glanson singers? Asa man ang mga glansin? Where is Glanson? Ato mga magalawit nga Come glansin. out and be with me. Please, animo dinhi, uban mo nako. Pastor Mr. Sergio. Sir you. Tata, you have to come also. Si Tata. Hazel, let's go. Dali, paspas. These are my friends, Kini sila akong mga higala. precious to me. Kini usa ka bulawanon gayud nga mga higala. Where is kanako. Pastor Jezreel? Asa man si Pastor Jezreel? From this church. Gikan na ning iglesia, Pastor Galio. Is he somewhere, maybe in the back? Posible na siya sa loyo. Palihog Pastor, tawgan come ninyo. on, it's my new friend. There Siya he namong is. suod nga higala. Give the bagong pastor higala. a hand, my friend, pastor Atong of this pakpakan si church. Pastor Galio. We've been together all week long. Kami nag-uban sa sulod sa kasimana. Took me to the doctor in the hospital this week. Gidala ko niya dito sa hospital og iya kong gipadoktoran. He and his wife, beautiful people. Siya og ang iyang pinanggang asawa pagkanindot mga The only kaigsunan. way I know him, Karon lang yun ako isa na because of hebawan. the church. Tungod na sa atong simbahan. Sergio and I have been together for years now. Nag-uban mi kanunay ni Sergio sa pila ka mga We tuig na. travel all over the world. Kami naglakaw bisan asang dapita sa Where's kalibutan. Christian? Where's Asa man si Christian? Christian? Christian outside, where's Christian? Where's Christian? Asa man si Christian kuno? Let the fan still come. Ano yan na? Is he coming? Yan na. Mo ni si Christian mga kaigsunan. This man, this is his last day with me. Kini si Christian katapusan na niya ning adlaw. He has to go back to his studies in Chile. Mo balik na siya sa ilang dapit sa Chile. We have traveled all over Philippines together. Nag-uban mi, nagbiyahe mi sa tibuok Pilipinas kauban sila. India. Abot mig India. I love this young man. Ako kayo ning gipangga nga batanon. He's going to get married. Siya minyoono na. I pay him so I can do his wedding. Ako siyang tagaan o kauban salapi aron maminyo na siya. Without the church, Kung wala ang iglesia, I will never know Christian. di gyud ko makaila ni It's Christian. because of the church. Apan tungod ni ini nga iglesia nga simbahan, My brother. akong igsoon. Do you understand my point today? Nakasabot ba mo sa akong punto nga ipasabot ka ninyo? You get your friends, best friends from the church. Makakuha kamog mga suod nga higala dinha sa sulod sa atong Will you give iglesia. them a hand today, all Ato my silang friends? pakpakan mga kaigsunan, tanan akong mga suod nga higala. Thank you. Thank you, all of you. God bless. And you, my brother. Yes, Pastor Dan. Pastor Senna, where's Pastor Senna? Pastor Sena, asa man ka? Guwapo nga pastor na to. And now we get to know all of you. Ang atong presidente ni Apod, Pastor Dan, the president and the admin is I here lost also. my... Thank you, my brother. Yes. We lost our Salamat picture. kayo, Pastor Baal. There's another reason why I love the church. Dunay Gone. All the dugang nga pictures rason are nga gone. nung gusto ko o nahigugma ko ni ini nga simbahan. Here are some people in Manila with me. Niya mga batanon dito sa Manila, uban ako. I have another reason I follow the church. Dunay lain nga rason nga nung nagsunod ko ni ini nga iglesia. Whenever there's a disaster, Nga aduna naay panahon nga adunay mga kalamidad. who goes to the disaster? Kinsa man ang moadto diha sa mga kalamidad? It's the church, Ang iglesia, Christians who go. ang mga Kristohanon moadto. There's no atheists who go. Walay mga tao din nga wa nagtuo sa Dios nga moapil-apil og adto. Not Hindus, not Buddhists, not Islam. Walay Hindu, walay mga Islam, wala gayoy uban pa nga moadto. Christians in the church that go. Kristohanon lang nga naa diha sa iglesia o sa You can simbahan. look at a glass of water, Kung imong lantahon ka ng usa ka tubig nga half basong full or tubig. half empty. Ang tunga walay sulod apan kini na isulod ang I katunga. choose half full. Akong pilion nga kana gayo dili kayo Yes, puno. the church can make mistakes, Tinuod nga iglesia dunay kapakyasan. but don't forget what the church does. Apan ayaw kalimti kunon sa gihimo sa iglesia kanimo. I was in Chicago with Michael Jordan. Adto ko dito sa Chicago nakigtagbo ko ni Michael Jordan. He did not make every basket. Dili tanan niya nahimo nga napasulod ang iyang If you made a pagdaan sa video of only the mistake, basket. Ang ano na atong ma-record kana ra gyud mga pakyas or mga you would say, sityat. get him out. Kunya usahay mo ingon na yon. Hawa diha, ayaw na diri. If you forget about all the baskets he made Kung imong malimtan pa nimo ang uban nga kauban niya. by yourself.
sa imong kaugalingon. You can take some food to a poor person. Pwede nga ikaw sa imong kaugalingon magdala kag pagkaon ngadto sa panggigutom You nga can do mga katawan. something. Makahimo kag mga butang. But when you're part of a church, Kana kun ikaw kabahin ni ini you nga sa can put a iglesia. whole boat of food for somewhere. Pwede pa nga ikaw gayon mo palit og daghan kay mga pagkaon ug ihatag nimo bisan asa. You can make a hospital. Pwede ka nga madto sa ospital. You can make schools all over. Pwede ka makahimog mga tulungan ug makaadto niini. Because you have a church. Tungod kay ikaw adunay iglesia. Church is where you talk about the most important things. Ang simbahan diin gihisgutan kini nga naa diha ang tanang importanteng mga You can go butang. to the barber shop. Pwede ka moadto dito sa usa ka paalutan. You can go to the beauty parlor. Pwede ka moadto dito sa pagwapahan. Just talk about the weather. Ay, nagkabalaka kung unsa ang panahon. Talk about sports. Maghisguta og dula. Small things. Jutay nga mga butang. Where do you talk about the big things? Asa mang dapita ikaw maghisgot sa mga dagkong butang. Where are you going to go with your life? Asa mang kapadulong sa imong kinabuhi. What's going to happen when you die? Kung sa may ay mahitabo kanako kun ako mamatay na. How do you live your best life? Kung saan na ko pa kinabuhi ang pinakamnindot nga kinabuhi. At the church. Naa sa sulod sa atong iglesia. That's where we talk about that. Kana mao'y atong gisgutan karon nga igpapalay. You have a choice, my friend. Karon nga adlaw aduna tay kagawasan sa pagpili. If you get a little bit sad with the church, Kung ikaw gayo daw adunay kasubo jutay diha sa sulod sa imong iglesia. you can stay and pretend. Magpabilin ka, pwede ka magpakita lang, Just sit there, lingkod lang, stand up, tindog, sit down, lingkod na pod. but your mind is gone. Apan ang imong hunahuna, nilupad na layo kayo. Heart is gone. Ang kasing-kasing, bugnaw na. Or you can walk out the back door, O posible, mulakaw na lang ka, mugawas ka sa liyo sa simbahan, just sneak away. dayon hinahinay kag sibat. Or you can walk out the front O door. pwede pod nga mulakaw gyud ka, gawas gyud diha sa pultahan. I don't agree with this church and walk out. Di nako kayo ganahan ni iglesia mo, biya ko. Or you can fight and stay to make the church better. Apan pwede nga mo pabilin ka og makigbato ka og uban. That's ni the ining one that I iglesia. chose. Mao kana ang akong gipili. I stay with the church. Nagpabilin ko ni ini nga iglesia. I keep fighting, keep preaching. Kanunay ko nagwali, kanunay ko nagbarog, kanunay ko nagbuhat niya na. Jesus stays with the church, then I will stay. Si Jesus kanunay nagpabilin sa iglesia nga ako usab I magapabilin. go with Jesus. Kabalo ako nga. Jesus says, I will build my Si church. Jesus maingon ako magatukod ni ining akong iglesia. I'm going to stay with Jesus. Magpabilin ko ni ini nga iglesia. I beg you to stay with the church. Sab ako magingon kaninyo, pabilin kita ni ini nga iglesia. Help us fight. Tabangi ko ninyo sa pakigbisog. I don't know what church you're in. Wala ko masayod kung unsa nga simbahan kamo gikan. If it's not finished, help finish it. Kung wala pa kini na humanan ninyo kini. If the music's not very good, fix the music. Kung ang mga tulunggon dili kay nindot, atarungo na to pag-ayo kini. If there's no program for the youth, then you help with the program of the Kung walay youth. programa alang sa mga batanon, tabangi nga adunay nindot nga programa sa Fight mga for the batanon. church. Makigbisog kita ni ini nga iglesia. Someday we'll get it right. Mabot nga mga adlaw kini nga iglesia mo barug kini atubangan sa Someday we will Ginoo. have a church we can be proud Mabot ang of. panahon nga naa kita usa ka simbahan nga kita mapasigarbuhon pag-ayo. In the Bible, some people were outside. Sa Biblia naghisgot nga naay mga tao They gawas didn't want to diha. go in Noah's Ark. Dili sila ganahan mosulod dito sa arka ni They Noe. never heard of rain before. Tungod kay wa pa sila nakadungog og ulan kaniadto. But all of a sudden it began to rain. Pansa diyang misugod na og talithi mga kaigsuonan. Noah was right. Nakaingon sila sakto di ay sino. Now they're banging on the door. Iabot ng panahon nila nang gidukdok ang pultahan. Too late outside. Apan wala na, ulahin na mga igsuon. Rich young ruler. Ang usa ka dato nga tao, Jesus said, sell everything and come and follow si me. Jesus maingon ibaligya tanan nimong kabtangan og sumunod ka kanako. And he walked away. Nilakaw siya palayo. Jesus healed. Came back to Jesus. Ang usa mibalik diha sa tila ni Jesus. The other 9 walked away. Ang siyam misutoy na wa na gyud may balik. The Pharisees brought a lady to Jesus. Ang mga Parisiyo nagdalag babae ngadto kang Jesus. This lady committed adultery. Kining bayhana nakasala ni sa pakikilawas. Jesus wrote their sins in Ug the unya sand. gisulat sa Dios ang iyang sala didto sa yuta. And all the Pharisees walked away. Og ang tanang mga Parisiyo naulaw og milakaw They're sila. not with Jesus anymore. Sila wala na ni Jesus karong panahon na. Be careful, my friends. Magbantay igsoon.
Here's what I believe, Mao ni akong gituan. is that if you walk away from the church, Kay kung ikaw mobiya gayud gikan sa simbahan, someday you will walk away from Jesus. moabot ang panahon nga ikaw sad naglakaw palayo gikan sa Dios. Be careful. Pagbantay ni ana. Stay with the church. Pabilin sa atong iglesia. Hebrews 10 verse 30. Hebrohanon 10:39. You are not part of that group that shrinks back. Dili kami kabahin niini nga pundok nga magtalikod sa ulahing adlaw. We will never backslide. Dili mi mobiya niini nga We will never iglesia. go away. Dili kami mo palayo. I beg you today, Palihog niining adlaw. please never walk away. Ayaw gyud kamo pagbiya. Stay with the church. Pabilin kita dinha sa atong We had simbahan. a rocket go up to the space one time. Nay panahon nga nagpalupad tag rocket dito sa gawa sa Kawanangan. But then there was an explosion. Nadungog dayon ang usa ka dako kayo nga tingog sa buto. They weren't sure it could come back to the earth. Una ang mga tao nga kini ang uban ini makabalik sa yuta. Maybe everyone inside would die. Panilang una basin pod mga matay ng tanan nga tuwa didto. The man said, this is going to be the worst disaster in our history. O sa mga tao nag-ingon kini ang pinakangilngig, pinakamaot nga dako kayong katalagman o kadaot sa atong kalibutan sumala sa kasaysayan. Another man stood up. Apan na doon sa katao mibarog. This is not going to be a disaster. Ingon siya dili ni mahimong usa gayon. This is going to be our finest hour. Kini hinuon mo'y pinakanindot nato nga mga oras sa atong kinabuhi. What do you say? Kaman imong ikasulti mga Some people kaigsuonan. think this is the bad time for the church. Banang mga tao maghunaw sila mao ni pinakamaot nga panahon ako niini nga simbahan. Many empty seats in the church. Daghan na kayong bakante nga mga lingkuranan diya sa sulod sa simbahan. Many churches in the Philippines never finish. O ang mga simbahan rin sa Pilipinas wa gyud mahuman. We think here at the end of the world, Say maghunaw ta na gyud it's going to be our finest hour. Papan sultihan ko kamo mao ni ang pinakandindot Hundreds of nga more mga people are oras. going to be baptized today. Gatos og sobra pa nga mga tao mabautismuhan ini nga adlaw. Look at the church. Kinahanglan atong tuhuan kining iglesia. Look what's happening all over Mindanao. Ug lantawa ang buhat sa atong iglesia sa tibuok Mindanao. Powerful church in Mindanao. Kini nga iglesia makusganon kay dinis The Mindanao. whole world talking about Mindanao. Ang tibuok kalibutan nagisgot niining Mindanao. It's going to go all over the world. Tagayod, maabot nga balita kini sa tibuok kalibutan. Character of God message is going to go all over the world. Ang kinaiya sa Dios kini mo kayanap sa tibuok kiyuta og kalibutan. Please don't walk away. Palihog ayaw gayud pagbiya. Would you stand today? Karon mo barog baka mga igsoon. Say, Pastor Dan, I will never leave. Moingon ka, Pastor Dan, di ko mubiya. I will stay with the church. Magpabilin ko sa mao nga simbahan. Jesus Day, I will stay. Si Jesus may pabilin, ako sad magpabilin. Would you stand where you are to say? Ikaw ba mo barog mga igsoon? Pastor Dan, you can count on me. Moingon ka, Pastor Dan, imo kong masaligan. I will never leave. Dili gyud ko mubiya. I will never backslide. Dili ko mabackslide. No politics can take me away. Walay mga butanga kalibutanon makakuha kanako nini I nga will stay simbahan. with the church. Magpabilin ko o makigbisog ko uban ini nga God simbahan. bless you all.